Mayong buntag kanyong tanan mga kapaglaom. Mayong udto, mayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Na inyong kapaglaom Jerry Laig mga pakiguban kanin takna sa kabuntagon, kaudtohon, kagabion depende sa inyong lugar mga kapaglaom. Atong tun-an higala kining be healthy and happy for time and eternity. Ato ning tun-an mga kaigsunan mahitungod nining atong matud pa din tong basahon igsoon ha. Tud pa dire John 3 2 Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prosper. Mga hinigugma ko, ako nagaampo nga magmauswagon ka sa tanang butang o gilabi na sa maing panglawas, no? Health unya maone siya kalipay sa akong kalag. Mga kigsunan, limas pagkanindot nga ang pinakaimportante aduna kay pag-improve, aduna kay pagtubo, pag-uswag sa tanang mga butang. Una nga dili ka kaingon niya ang pagkadato mga kapaglaom mo'y usa ka dili maayo. Ang pag-uswag, ang pagtubo o kining prosper, nag-uswag ka sa tanang butang. Una, baik-baik ka lang apan karon nagbutor na, nag-uswag ka na. Sa una, hubakon ka, sa una, aduna kay diabetes, duna kay high blood ug unsa pa nga mga sakit apan karon wala na, nag-uswag na ang imong maayo nga panglawas mga kapaglaom. Attention. Okay. Yan na. The woman who stole a baby, bright brains, solved the mystery. Ato ning tunan na igsoon, no? Nagsubay man ta mga kapaglaom sa mga nindot nga mga paagi sa sermon o ilabi na sa pagpasabot sa ato nga mga higala. Every baby is a miracle. Tinuod na mga kaigsunan. No? Og kita lagi pabuton magimuhimo ta og himuon yun nato nga kining ato-ato ra ba. Di kita kahimo ana mga igsuon sa pagkanindot, sa pagkatahom sa usa ka bata mga higala. No? Ginoo ra gyud ato nang tun-an karon mga igsoon. Ayon re. It is a miracle how a tiny male sperm fertilizes an invisible female ovum and a new life begins. Kabantay mo na igala, kanang gitawag og sperm. Gikan sa lalaki, kabalo mo pila na ka milyon? 300 million. 300 million mga kaigsunan. Pag usa ka buto ana mohatag nagpila ka milyon nga mga sperm, wala pa nay tiil, wala pa nay ulo, wala pa nay kamot, apan mag-ilog na sila dito sa palupyal sa babae, no? Palupyal sa babae kanang lingin, ovum. Once dunay makasulod ya makapasok mga kaigsunan, ato nakita higala. Kini siya mga kaigsunan, kana siya. Palupyal. Diya, ang egg sa babae, magpundo sa panahon nga magkontakay mo, nanana siya diha. Nanana siya diha. Unya, ang sperm, paspas kaya na mga kaigsunan, laki paspas kay prodali ra mga matay. Ang makasulod diha, usa ka buok, mahimo na siyang bebe, mahimo na siyang bebe. Itawag din, the fetus develops in the womb, sa taguangkan, with heart and lungs and brain. Kumplito na naigso, no? Nanay utok, nanay heart, kasing-kasing, og doon nanay baga. Unya, kay bulungan kay maigod, no? Sperm lang, mura lang kinin siya gamay nga tukog, mga kaigsunan, no? Balik-balikan na ito, nawaw. Gamay rugi ka na siya mga kaigsunan, no? Perting gamaya ra gyud. Pero sa diya nga mahimo na siyang tao mga kaigsunan. Grabe na kaayo, no?
Usa munang dako kay kahibulungan. Nganong gipakatawo kahigala diri sa kalibutan? Nganong gipakatawo ko? Di ba nasa awit nagingon niya, napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit inilagay ka sa mundong ito? Oh, kung saan ka nanggaling, kung saan ka pupunta, may dahilan nga hindi mo alam. Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit inilagay ka sa mundong ito? Kung saan ka nanggaling, kung saan ang patutunguhan, may dahilan nga hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Ipagpatuloy mo ba ang inyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Mga kapaglaong, ang Ginoo dunay purpose nimo, nako, nganong gipakataw ta niining kalibutana. Ibawa na to, sa milyon ka mga karibal na to, milyon ha, gitugot sa Ginoo nga ikaw ang gipakataw. Ikaw ang gipakataw. Excuse me. Kompleto na. Doon na heart, doon na lungs, baga, kasing-kasing, utok, and brain. Kaya balo mo nga kining tulo, aduna gyoy panaghiusa. Heart, lungs, brain. Ang heart, mga kaigsunan, ang pagkaon niya, dugo. Dugo. Before niya kaunon o pila ka galon nga mga dugo, iya na siyang i-distribute ngadto sa baga. Sa diyang ma-distribute sa baga, i-clean sa baga, iyang hinluan ang dugo. Di man niya? Hinluan niya ang dugo. Humanyag hinlo, ibalik na dito sa heart. O kauno na siya sa heart. O i-distribute sa heart sa tanang parte sa lawa sa tao. Limpyo na. Limpyo na kabantay mo. Nga kung ang atong baga, adunay diferensya. Di ba mo sugpa tag dugo? Kay mo overflow ang dugo, mga kapaglaom. Mo overflow, no? Nang mukha sa baba, sa ilong, di ba? Na sunggo, gikan na sa heart, sa lungs, mga igsoon. Ilabay na sa heart, sa lungs. Humana na, og limpyo na siya, mga higala. Mohatag ang heart og lungs, og gitawag og kining power brain, gitawag energy, mga gitawag og kining pagpalantip sa utok, energy, pagpabaskog nga dili ka maluya, dali ra ka makasabot apan kon ang atong heart ug lungs adunay diferensya, maglabad ang imong ulo. Dili dayon ka kasabot daw katuluhon pag istorya ay padayon ka makasabot. Tungod na kay kuwang ka og energy, tungod kay diferensyado ang imong heart ug lungs. Kung diferensyado ang heart, tungod na sa lungs. Kay mag-uban man ni sila igsoon. Paglabay sa heart ngadto sa lungs, i-cleanse na karon kay daot man imong lungs, wala niya limpyo ang dugo. Pagbalik niya sa heart, magkasakit ang heart. Magkahubag, no? Muhubag ang kasing-kasing, heart enlargement. Muna nga, may tabo, mamatay, cardiac arrest, sakit sa kasing-kasing, cardiac arrest mo, huot ang dughan, tungod kay hubag na ang iyang kasing-kasing. Ug wala kay maing kondisyon, tungod kay ang imong utok, diferensyado sa tungod kay kining tulo, kining duha, heart ug lungs, diferensyado. Muna,
usa ka kadako kayong kahibulungan ang gibuhat sa Ginoo mga kapaglaom. Yeah. And after 9 months, a baby is ready for delivery. Ready na siya mo gawas. No? O mong kita ka dumdum nga natastihan sa itong ginikanan. Karon naman tan hebalo, nga dako na ta mga kapaglaom, nakita na to nga muburot ang tiyan sa kababay. Ang sulod di ana matud pa sa Tagalog mga kapaglaom, mga nagdadalang tao. Oh, nagdadalang tao. Oh. Muna siya. Karon nang nahitabo mga higala, si Haring David nag-declare, nag-ingon siya, kay ikaw nag-umol sa akong mga sulod nga bahin. Kay ikaw nag-umol sa akong mga sulod nga bahin. Sa taguangkan sa akong inahan, imo akong gitabunan. Imong gitabunan ako. Salmo 139:13. Mga kapaglaon, dili basta-basta naghimo na to. Si Adan og si Iba, si Adan gihimo ngadto sa gikan sa abog sa yuta, gihimong gipurmang tao, gihimong tao tagaag gininhawa aron mabuhi siya, the living soul, buhi nga galag. Dito mga kaigsunan, nakita diha nga giumol sa Dios. Ang babae sab special nga katong giumol sa Dios, gikuan niya og gusok sa wala nga bahin aron himuong babae nga maoy sa kaabag sa lalaki. Sa pagkakaroon mga kaigsuunan, wala na magkuha ang Ginoong abog kundi kita higala. Giumol sa Dios, gikombinasyon sa papagmama, giumol dito sa gitawag palufial, taguangkan, unya hantod niya kadako-dako siya mga kaigsunan. Mudako na siya, tuan na siya sa sulod. Giumol sa Dios. Muna gakon ang Dios dili mo tugot kapag laom. Nga ipakatao ka, dili manganak ang atong mama. Ngano man, wala siya mag-umol sa taguangkan. Muna nga, kamo mga babae, mga magtiayon, way anak, mag-ambo mo sa Ginoo nga ang Dios mag-umol ug usa ka matahom nga bata diha sa taguangkan nimo sa imong taguangkan, no? Ang babae kay bulungan nga gibuhat sa Dios. Wala siya muagi sa abog, kundili ang babae gikuha sa wala nga bahin sa lalaki ug nahimo kini siyang matahom kaayo nga babae. Muna nga atong unsaon nato ang babae, atong respetuhan. Kitang mga lalaki mo respeto ta sa babae. Busa mga lalaki, tahuron ninyo ang mga babae. Kay gibuhat ang babae, espesyal ngadto sa lalaki. Ayaw pasakiti ang babae, ayaw pakaulawi, ayaw luibi, kundili atong higugmaon, atong panggaon ang babae. No? Muna mga kapaglaom nga usa ka dako kaayong miracle nga gibuhat sa Ginoo kay kita gitagaan usa ka matahom, mapinanggaon nga babae. Muna nga tahuron na to siya, sila ang mga babae. ang mga inahan nagpangga sa ilang mga anak, nagsakripisyo siyam ka bulan, ing ana ang atong inahan. Astila no, pinangga kay nato, niya gisakripisyuhan niya na tao, muskaturuhan, patutyon sa mga ginig sa inahan, tudluan, unya sa pagkadako na musukol, murag sakit kay ba no? Mura nga ang mga bata karon musukol sa ginikanan. No? Ino niya, ikaw ray inahan, musukol ganak. Ikaw ray kamuray mga ginikanan, musukol ganak. Panglambay ang mga stilan ko nasabtan pa lang nila.
ug unsa kalisod ang nahiaguman sa babae sa inahan. Dili unta sila makaingon ana sa pagsulti mga kapaglaom. No? Unsa gyud masabtan ra na kung sila mga minyo na. No? Sa paggaminyo na ko nakaanak mig isa, ako asawa, ako gyud nagkugo, ako gyud nag-atiman ug dili matulog ang bata, di sa ko katulog. Kuno man kay ang inahan respetuan lagi nato, panggaon nato, patulgon kay siya magpatutoy. Muna nga kami mga amahan mo ay unya sadya nga mudako na, sadya nga sakto na sila pamuot, sakto na sila og kaning mga edukasyon, nakagraduate na, padunggo na kag istorya nga masakitan ka. Muna makaingon ang mga ginikanan, ang mga anak walay utang kabubuton. Apan, makabahos lang ang ginikanan kung sila na po'y mga minyo. Ngayon, ana di ang sakripisyo sa inahan. Di ba na yung mga batang, mga babae, mga dalaga na pakauwawan ang inahan. Dili ang kunon kay lagi nagkabulingat naman po tungod sa pagpaningkamot. Muna nga, atong respetuhon ang atong inahan kay sila'y gaantos siyam kabulan. Unya, sakripisyo sa pagkagawas na, sakripisyo na sa patutoy may magbantay nimo sulod pila ka mga katuigan. Muna nga, respetuhan og atong panggaon ang atong mga ginikanan. The Bible tell us of such a history. It's found in sa unang Korinto, no? Adunay duha ka inahan. Di Korinto, unang hari. Nay duha ka inahan nga nag-angkon sa isa ka bata, nag-ilog. Panahon kinini manggialam mong Solomon. Gikinahanglan nga mahukman og kinsa inahan unsa ka kahibulungan ang gibuhat sa Dios sa utok mga kaigsunan nga maoy mo desisyon, maoy mo saiko kung kinsa ang tinuod nga inahan. Giun sa pagsulbad ni Haring Solomon higala sa unang hari, Kapitulo 3, 25-27. That took a really bright brain. Sabi, no? Ang ipangayo ni Solomon niya tagaay ko og kaalam. Knowledge. Bright brain. Diya sulbad mga igsoon. Yaingon ng hari, sige, parang walay samok, parang wala nay gubot, wala nay mga unsa diha, tungaon ang bata, imo ang katunga, imo sang katunga, para nga mahusay na. Ningon ang inahan, ang tinuod nga inahan mga kapaglaom. Mahal nga hari, kung mao mangganin ay desisyon nga tungaon, akanang bata, ihatag ko na lang na ngadto sa nag-angkon nga iyang anak. Pero ang isa, sige, tunga. Parang mabahi na mo ni. O, dito, nahibaluan sa hari, mga kapaglaom, nga ang tinuod nga inahan, magsakripisyo yun. Pahala og dili maiya. Basta ang bata, dili lang mamatay. Mga kapaglaom, unsa kabililhon sa gugmas ginikanan. No? Munang masubuta nga na yung mga ginikanan nga ang mga bata ilabay lang nila. Magpunitan, may gani kay buhi pa. Na ganito'y panahon nga, gitangag sa iro, buhi pa. O hanto karon na dako na, ulitaw na. No? Sa miracle nga gihatag sa Ginoo mga igala. Bright brain. O dito nibalaan nga katong isa higala, impostor, dili tinuod nga ginikanan. Day by day, with two-face problem. No? Adlaw-adlaw mga igsoon. Doon na gyud tay daghang mga problema. O gikinahanglan gyud ini
nga mapangitaan og sulbad. And we need to find solution. No? Problema sa kwarta, problema sa gugma, daghang problema nga moabot diri sa kalibutan. Mga problema nga di mo masabtan. Ang uban mga kapaglaom, maghikog na lang. No? Hikog sila. Nga naman, naragunahuna sila, nga sa paghikog, sulbad na ang tanan. Apan sa espiritual mga higala sa Ginoo, wala niya masulbad. Nga naman, naghunos siya kinabuhi. Gipatay niya. Sama ra nga siya'y kriminal, iyang gipatay ang iyang kaugalingon. No? Ikinanglang yun. Nga ang problema higala, masulbad. Kay kung dili masulbad ang problema higala, mubunga kinig kamatayon. No? Challenges at home, dunay mga problema Diyos sus panimalay. Kinahanglan mo duol ka sa inyong mga dagko, sa mga pangulo, mangayo kag mga idea. No? Gikinahanglan niya duna kay kaduulan. Ayaw luom-luuma ang imong suliran. Ayaw tagu-tagui ang imong mga problema. Mangayo ka og mga suggestion, mga tambag sa mga leaders, pastor, pari, ninong, ug uban pa nga gituoan nimo nga makatabang sa ato nga mga problema. Diya sa eskwelahan, dunay daghang mga problema. No? Nang kinahanglan sad niya, doon na sagkay mga kaabay nga mga higala nga mangayo kag suggestion ug unsa po'y sulbad sa problema. Kasi sa eskwelahan higala, taga problema, no? Dili lalim ang mga eskwela nga wala kay kwarta. Sa mga pagkaon, makita nimo sila abunda kayo, ikaw tago-tago lang kay mauwaw ka. Dili basta-basta. Muna nga, sulod sa eskwelahan, adunay daghang mga problema. Sulod sa panimalay, adunay mga problema. O kana, we need solution. Kinahanglan yun nga masolusyonan yun na. Masulbad yun na nga mga problema. Sa trabahoan, naay daghang problema. Nagkahugno, nagkaubos na ang atong trabaho, sa atong company. Manager ka, dako kag problema. Ang imo sang problema, manager sad. Kung milyonaryo ka, dako gyapon problema. Kaya ang imong problema, milyon sad. Mga pobre, sa kalibo, problema na. Pero sa mga dato, sa kalibo, higala, dili na siya problema. Muna, unsay mga problema, mga kapaglaom, gikinahanglan o solusyon. And just like Solomon, we need bright brains to solve our mysteries. Tinuda, si Solomon nangayo siya kaalam parang masulban. Brain power. The human brain is the most powerful element of God's creation. Alam mo gana. Brain power. Tubag sa pangutana. Tubag. Pangutana. Create na ang imong utok higala ug mga daghang pangutana. Brain power. Utok nimo no? Matug pa gadagan. Gasulbad mga pangutana nga mga lisod masulbad niya sa tricks, logic ug uban pa. Utok mga kaigsunan. Sa maron sa debate minus kag kining brain power o minus kag kahibalo utok walay sulod sa kapangutana blanco blackout mental block kaluluoy mga igsoon abutos publiko imong kontra di kabalo maluoy pakaulawan jud kagayo lipay na sila nga nakapakaulaw silang mga tao ingana ang motibo sa tao panahon sa debate mga igsoon lipay sila nga napildi ang ilang kontra lipay sila kay napakaulawan ang ilang kontra wa katubag sa pangutana mao na siya'y motibo sa tao ug mao na kahait ang utok sa tao mga kaigsunan makatubag sa tanan nimong pangutana unya makakreate og
daghang pangutana. Unsa ka kuno miracle ang utok basta-basta di mo tan-aw no ra kining sipsiyupon rin nato og isda pa ni og mga karne pa ni o usan pa ni sipsiyupon lang nimo na unsa di ka pililhon ang utok mga kaigsunan. Your brain has 100 billion brain cells which are called neurons. Basta-basta no? Billion ang brain cells mga kaigsunan. Di basta-basta ka nang naas utok. Yano ra kanimo tanan ba? Mura ra tinae gatapok-tapok pero brain cells 100 billion brain cells we are called neurons. Diya sa between these neurons pabaglaom there are structures called synapses. Kanang mga sanga-sanga nga mga pino mga kaigsunan nas utok nga dali ra nimo ma-catch up, dali ra nimo ma-preventahan, dipinsahan tungod sa gitawag synapses. The neurons communicate with each other across this synapses. Muna mga kaigsunan, grabe no, kinang gitawag na ito, murabag, nagkagubot na. Gagmay nga mga murag wire ng mga kaigsunan. Grabe ang gibuhat sa Ginoo. Dili na mahimo sa tao mga kaigsunan. Muna moingon sila nga walay Dios. Dili ta mo to ni ana. Ngano man, walay makahimo ni ana. 100 billion brain cells nga diha sa neuron mga kaigsunan synapses na din ang mga gagmay kaayo nga mga tissues kining mga ugat gagmay kay mga kaigsunan nga mo na agi-agian sa mga di basta-basta mga kaigsunan. Each neuron can make from 1,000 to 200,000 connections. Pagkadaghan 1,000 to 200,000 connection dili sa atong utok. Labitay tao mga kapaglaom nga. Usa ka istorya na. Pagkaugma, pag-taste, memorize man. No? Kaya, mura gini, na tulong ni kaklase ko ng utok sa tao. Kini bang pagsabot, kining kahina na ay dali ra makasabot, na ay makasabot pero dili kaayo dali, na apoy usa nga, bisag unsang pagsabot, di kasabot. Di kasabot mo na nga unsa ka miracle, wonderful, mga kahibulungan gibuhat sa Ginoo sa tao mga kaigsunan. No? Ing ana ang naa sa utok, kahibulungan ang gibuhat sa Dios mga kapaglaom. Mo na nga ikaw, kita dili nato insultahon insultuhon ang tao kay kana mga binuhat sa Ginoo. Munang usahay mingon ang uban nga dili maayong magdebate higala tungod kay ang utok nimo dunay nagunahuna na ka nga imo siyang pakaulawan. Nagunahuna ng imong utok nga imo siyang pildihon. Muna nga ang imo pong kontra ganahuna pud nga pildihon sa ka. Hangtod murag mawala ang gugma mga kaigsunan. Mawagtang nagkahinay-hinay kalayo ang gugma. Atong lakbitan ha na ngalatag dispensa nila ni Brother Stalwart o ni RJ sa debate nila ni Pastor Villaber. Karon dili paigo ang ilang pag-argue didto sa radyo minakmakay sila. Hantod bisan dili pud makaagwanta si Brother Stalwart sa gihimo ni pastor social media uban sa yang mga kaabay mga kauban birahan nila si Pastor Villaber. Si Pastor Villaber nakadungog pud sa ilang mga hantod niingos Pastor Villaber sala ninyo nganong ni nakigdebate mo nga di mo ko kabalo mo debate. Sato pa nagpakumpaba na si Pastor
Villaper. Enough na, mga kapaglaom. Kay kana, gipangpuhat sa Ginoo, kana kabahin sa kahibulungan, mga kaigsunan nga gibuhat sa Ginoo. O kana atong respetuhan. Excuse me. Atong respetuhan. No? Respeto. Namon ko'y mga debate. O lagi na kay debate lagi. Mudipinsa gyud ta. Kaya ang atong gidipinsahan ang tibuok simbahan, tibuok katawhan, nagdala sa pangalan. Mo na nga dipinsa kita. Pero mga kaigsunan, ipatigbabaw gyud nato nga naay gugma ang Dios. Ato ginang ibutang sa unahuna nga ang Dios gugma pinaagi sa iyang kasing-kasing ug unahuna. Proverbios 7:1 anto. Ang balaod sa Ginoo gibutang sa unahuna, gibutang sa kamot, gibutang sa kasing-kasing. Ngano man ang purpose niya na anaa ang panaghigugmaay. No? Pero lagi mga kapaglaom, di man pareho ang kinaya sa tao. Ang gusto sa tao mga higala, lipay sila nga dunay tao nga ilang gipakaulawan. The brain has two hemispheres. Okay. There are 4 lobes with different function. No? Different function. Frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe. Kining frontal lobe diri sa gyud, no? Unya ang parietal lobe diri sa tunga. Ang occipital lobe diri dapit sa luyo. Unya ang temporal lobe diri ilalom naa sa ilalom gyud, no? Nakita nato mga igso, no? Diri kini ilawom gyud. Ilawom. Kita nato mga igsonan. Brainstem kanang naa sa kuan, kanang ilawom sa temporal lobe. Unya cerebellum. Cerebellum mga kaigsonan. Di ba? Ito nakita mga kaigsunan. There are 4 lobes with different function. Dada mga kaigsunan. Nakita na to higala nga kung mao nay madaot mga kaigsunan, mawala na ang gitawag og energy sa utok, mawala ang power. Magkahina, basta maabot ana diron mga kapaglaom. First, there is the frontal lobe. Kanang color orange. Kini siya sa kapaglamo. Kana siya. Color orange. Gitawag na siya frontal lobe. Unsa man na siya? Tuntunan. The frontal lobe is where decisions are made. Mo siya mo decision. Kining nasa frontal lobe, kining sa front mga kaigsunan, are made. It is a responsible for planning. Siya po'y mo plano, mo reasoning, and siya mo sulbad sa problem solving. Kini mga problema, kini siya muhatag og kasulbaran. 2 plus 2, libog ang tao. Kining frontal lobe, mo ay mo sulbad mga kaigsunan. Siya mo kwinta, siya mo hatag og kasulbaran. Reasoning, maayo ka mo rason. Frontal lobe na mga kaigsunan. This lobe manage behavior and self-control. Mo gyapon, no? Ang frontal lobe mo na siya ang manage behavior, unya mo ay mupugong sa imong kaugalingon. Self-control. Okay ra. Di na to gubuto ni. Di na to gubuto ni. Okay na ko nga ingana. Wala na problema na sako, wala problema. Self-control mga higala. Siya ang kuan. Then have the parietal lobe, kanang blue, color blue mga kaigsunan. Unsa may kuan gamit ana mga kaigsunan? Nayara. The parietal lobe coordinates sensory data. It helps us manage our position in space still as which way is up and helps us avoid bumping into things.
siya day mutabang, no? Mutabang, mo pahaluna, mo manage sa position sa space, unsa ba din na, unya, which we is up and helps us avoid bombing. Kuhaon ng dili makabuto ang bomba, no? Bombing. Muhinungdan nga, ang atong paritalob, maunay mo manage, o musulbad sa mubungag kamatayon, pero pinagi sa tong paritalob, masulbad na siya mga kaigsoon. Ano grabe ang mga gipanghimo sa Ginoo. There is the occipital, kanang occipital lobe, kanang color green, mga kapaglaom, color, kanang green, color green. Unsa may pasabot anak mga higala, para asa man na siya. The occipital lobe is the smallest one. O gamay ra gyud siya, no? It receives, receive, na pag-istorya nimo, ma-receive niya, and processes all the information. Siya mo mukuan sa mga impormasyon, mutanaw, and enables us to recognize shape and colors. Kung madaot na atong occipital lobe, bisag blue na, atong pananaw mga kaigsunan, green na. O, hanap na. Dili na insakto ang kolor. Kung ang atong occipital lobe mo'y madiferensya higala, dili na siya maka-determine o dili na siya makahibaw nga unsan ang kolor. Na di pud siya kung unsa nga na nga siya nga porma. Imbes hiwi, tanaw straight, ang occipital mo na. Kung diferensyado ay mong occipital lobe, walay saktong shape, impormasyon, uban pa, marong mga kaigsunan. Siguro kanang mga marites sigala, kung masipyat ang ilang occipital lobe, may diferensya, ang imbis ang silingan nakaanak nga itom, pero ang marites paingon dito, ang among silingan nakaanak og uwak itom. Nya nanapoy laing nga daot nga occipital lobe sa pikas marites, uy ang silingan ni kumare nanganak og wakwak. Mo na siya diferensyado nga occipital lobe mga kapaglaom. Dili na ka maka impormasyon, dili na ka makakuha sa shape, sa color. Arita sa temporal lobe. Temporal lobe kanang pink mga kaigsoon. Kana. Kay tudlon mo ha. Kana temporal lobe. Unsa may gamit ana mga kaigsonan? The temporal lobe deals with language. Kining mga sinultian na to nga may ka manulti, matinabangon, mosabot, understand, makasabot, maayo ka manulti, it stores auditory and visual memories. Maayo na ka mo sabot na dali ra ka maka-dumdum og maka-memorize. Mo na ang temporal lobe. Importante na mga kaigsunan, may ka manulti, daghan kag masulti, daghan ka og mga mapasabot nimo sa visual sa imong makita din na, unya dili mawala nimo ang imong panumduman, memory mga kaigsunan. Ni ara. Okay. At the base of the brain is the brainstem. Katong naabitaw sa ilalom sa temporal ilawom man to, napag sa gamay niya. Mo na siya ang gitawag stem. Diha mo ang power mga kaigsunan, kining kabaskog, no? Sa utok. It controls involuntary functions like blood pressure, heart rate, and breathing. Gininhawa imong kuan sa imong heart, pressure sa imong dugo. Ang stem mga kaigsunan, ilawom sa temporal, mao na magmaneho ana mga kaigsunan. Muhatag ako matud pa ni Salmista David. Salmo 139:14. Sa din nakita nga maayo gyud ang gibuhat sa Ginoo. Kung imong basahon ang 15:16 sa 139, may pagkasumpay-sumpay, mga bukog, mga unod, unsa pa din na ulo, sumpay sa baga, kamot, sumpay sa baga. No?
tiilis, lubot tapit, may pagkasumpay na. Ingon si Salmista David, muhatag ako og mga pasalamat kanimo. Tungod kay makalilisang og kay bulungan o yamot ang pagbuhat kanako. Abi mga kaigsunan. No? Ang tao higala, dili nimo angay bulihon, ang tao dili nimo angay nga pakauwawan, ang tao dili nimo angay nga imong i-lockdown. Kay kanang tanan nga mga tao, binuhat ka na sa Ginoo mga kapaglaom. Binuhat ka na sa Ginoo. Muna, dili siya angay nato nga pakauwawan. Tungod kay kung atong pakauwawan, samara nga kita atong gipakauwawan ang Ginoo. Matod pa, Salmista David, muhatag akong pasalamat. Pasalamat ta igsoon. Nga ikaw na adya bright ka, ikaw na adya kumpleto ang imong mga lobs. Pasalamat ka. Nga naman, maay ka manulti, maay ka mo rason, maay ka mo logic, maay ka mo tricks. Dili mawala nimo magbasa kag teksto, dili mawala, maay pa kag memory. Mo na mga kaigsunan. Muhatag taog pasalamat sa Ginoo. So, how can we increase our brain power? Dunay 5 ka mga yawi nga atong masabtan mga kaigsunan. Ato ning tunan. Yawi number 1, physical activity. Kinahanglan taog exercise. Exercise tayo tuwing umaga. Para asa mga igsoon. Exercise causes the release of chemicals that grow blood vessels in the brain. Wala. Dili mamayo ang imong pangunahuna kung daot igsuon ang imong brain o sa kabahan sa esteem. Muna nga kinahanglan og exercise. Now, kinsa man ninyo diyan mo exercise. Exercise na mo basketball, volleyball, jogging, post up, sa imong mga kun nagikinahanglan. Importante maka-exercise ka. Para asa, exercise also is the growth of synapses. O mo tatong giton ang kaganiya. Maka-active power sa atong utok. These are the connection between brain cells. So, grabe mga kaigsunan. Kung exercise ka, hilabing hininduta. Since regular exercise, para sa pagpatubo, more synapses, it result in a sharper brain. No? Kinatong utok mga kaigsunan, ma-maintain yun nga kondisyon kanunay tungod sa atong regular exercise. No? Regular exercise. Exercise makapahimsog sa utok which control memory. Tama, no? Nag-basketball, plano magyud ka diri na kuitsa, diri ko budagan, utok gigamit mga kaigsunan kay lisod pod. Wa ka kakitag mga naa sa NBA, naa sa PBA, naa sa KBL nga wa magfunction utok. Mukataw rag kalit na di mag-dribble na dagan-dagan. Wala saktong pangutok mga kaigsunan. Gikinahanglan gyud himsog ang atong pangutok. Therefore, so exercise helps to combat Alzheimer's, kining malimtanon disease. Mas daot na gani atong Alzheimer's and malimtanon na ta mismo atong apo, mga anak, enta kaila kinsa ka. O kis nadaot na. Wala ka kailan ako nga imo mo kong anak. Ay oo, anak mo ni kanako. Alzheimer's mga kaigsunan, no? Let exercise. Matod pa sa unang Korinto 9:24, matod pag Apostol Pablo, wala ba kamo masayod? Nga sa panaglumba ang tanang magdadalagan, apil man sa bangga, apan usara kanila ang makadawat sa ganti. Busa, dumalagan kamo sa ingon aron makadawat kamo nini. Mga isunan, kung isgutang o apil kag lumbas dagan, kinahanglan kag exercise, kinahanglan kag ensayo, practice. Kay sudpod mo apil kag lumbag dagan nga wa kay exercise, wa kay practice. Wa pa ka botulo ka dupa, wa na nga na. Pero tinanghanga ka mo, more exercise. Everyday regular exercise mga kaigsunan para pagpakuan sa atong utok pagpalambo. Yawi number 2, nutritional activity. Kinahanglan yun na igsuon mga pagkaon nga
Excuse me. Di ba? Eat brain foods. Mao ni mga pagkaon, mga kapahimsog sa atong utok. Sama ni, a rich source of brain food is grains, nuts, and seeds. Mga binhi, mga usbadya, mga nuts, mga liso, mga kaigsunan. No? Mahala ra ba ano mga igala ni palit akong asawa ana usa ka libo. Nya kami rig kaon. Pero dili ta magmaahay nganuman maayo man ang atong pangutok. Abi niyo mga kapaglawom, kung ang usa ka tawo dili kondisyon ay ang utok, alburuto na, muna'y kasagaran makapatay, muna'y kasagaran maghikog, muna'y kasagaran niya magkigubot. Nganuman, dili kondisyon na iyang pangutok. Muna nga ito mga pagkaon, kinanglan yun nato ni, mga nuts, mga kaigsunan. Kaon sa may pagkaon para makahimsog sa atong utok. No? Kana bitong uban nga mga pil sa mga examination, no? Gabi ng kaon nila nga nindot mga utan, mga gatas, uban pa din na para nga maayo ang ilang kondisyon ang ilang utok. Nga kung unsay mga question, ila kining masabtan. Munang makapasar dayon ka board exam. No? Ako pasalamatan din si Gerald Phibbs Laig, akong bata mga igsoon, civil engineering, nag-take siya, nakapasar siya. Pero unong kabuhan niyang review igsoon, gipaningkamutan yun na mo nga masuportahan mo sa saktong pagkaon. Muna bitaw nga sa kada bulan mo gasto mig more than 10,000 every month. O pinakababa 8,000, bahala na lang. Basta himsog iyang utok sa panahon niya mag-exam na, dali ra niya masabtan. Sa diya nga nag-result igsuon, grabing lukso-lukso niya. Nga naman, nakita niya ang iyang ngalan sa basahon. Sa tanan niya, 16,000 ka mga nag-take, 5,000 lang kapin ang nakapasar. Usa siya ni anak mga kaigsunan. Una, usa ka himsog nga utok. I-relax nimo, unya saktong pagkaon mga higala. Foods rich in tryptophan or tofu. Kining mga liso-liso gyapon. Flax seeds, sesame seeds, and almonds. Ang sesame seeds, makuha po na nimo, makita mo na ganun itong sa mga pagkaon nga pampilit na so mo ng sesame seeds, no? Pagpilit sa mga pagkaon. Na dako din nagkahimuan higala diya sa atong utok nga himsog ang atong utok tungod sa atong mga pagkaon. Another factor for brain health is omega-3. Omega-3. Muna yung omega-3 is found in fish like mackerel and salmon. Mga tuna, omega-3. Makahimsog yapon sa atong utok mga igsoon. Mga kaungkag ka ng mga isda nga tilugon. Mga kanang salmon mo, manang tuna, mga kaigsonan. Mga isda, no? Kita nag omega-3. Makapahimsog na sa atong utok mga kaigsunan, maka-active. Omega-3 makita gyapon nato diya sa wheat germs, flax seeds, soybeans, chia seeds and walnuts. Una kita to si babaw diya na mani mga kaigsunan, di ba? Kana oh. Kita na to, di ba? Muna yung mga pagkaon nga nindot mga kaigsunan. Pero murag wala man na diri Surigao mga higala. Remember, this was the original diet that God gave humans. Muna siya yung mga original nga mga gihatag sa Dios pagkaon ngadtos mga tao mga higala. Back to the original, mga utanon, prutas o mga nuts o walnuts. Genesis 1:29. See, I have given you every herb, utanon, that yield seed, mga liso, liso, and every tree, mga kahoy, whose fruit yield seed. Gitagaan po ta sa Ginoo mga herb that yield seeds, mga para nga mo turok ato ni magamit, prutas, mga liso, sa badya. Mahimo na itong pagkaon igsoon. Genesis 1:29. Key number 3. Cognitive activity. Saan man siya? Cognitive.
mental activity stimulates brain function. So, exercise your brain. Ani ara. Oh, sa brain, pakusog, imong isipon mga kaigsunan niya. Gamit nimo ang imong utok pinagi sa pag-exercise. Oh? Sama ron, play brain games like crossword puzzle. Kana bang morag imong utok imong gigamit jud niya unsa man kani diri ha? Unsa kani diri ha? Oh, napagyod. Oh. Kinahanglan ko no, sharper your brain. Kinahanglan learn a new skill. Mga skill. Una-una gyud ka na like using the computer. Unsa kani ha? Unsa kani mga kuan ha atong tanaw na naaba ka ni diri na ingana kinahanglan bisihon nimo imong utok usa na sa exercise sa utok mga kaigsunan. Kuan ka nang kuwag tuno, magkumpos ka, magkuan ka unsaon kining paggamit sa gitar nga matuno. Start to play a new musical instrument. Hunahunahon nimo nga unsa kaniha kini bagay ba kani nga samaron kumpos ko. Diyos ata isampula Diyos Jesus sa suba, Diyos Jesus sa dagat, bisan asa siya ang Diyos, Diyos sa kaluoy. Nga koros, bisan kita masalay pun naghatag siyag higayon aron mabag-o ang kinabuhi aron mabag-o ang tanan diha sa gugma niya o Ginoo ko. Yan, sikan na yun. Kung magkumpos ka, gamit yun mo imong brain. Sa kay sunudan no, sa kanan mo na. Oh. Mo na usa sa exercise sa utok mga kaigsunan. Kato kumpos na ko to sa panahon sa tong bagyo ha mga igsunan nung tong lamisa kining lamisa tungod kay nagbaha na tong among ko na sign igsuon sa Surigao Sur nagbaha na tong tumi na kumpos mi ana mga kaigsunan. Learn a new language. Sa Genesis 11 sa kasaysayan sa himo nila sa Torre sa Babel. Ito nagsugod ang Babylonia kay kalibog Babel means kalibog, Babilo means kakatag-katag. Muna yun ang 11 sa Genesis, usa ka lungsod, usa ka pinulungan. Hato pa usa ra gyud pinulungan. Ang problema diya kay nagkasinabot naman sila nga maghimo sa Torre sa Babel para kung moabot ang lonop dili sila maabdan. Gipakgang sa Ginoo, gikanaog sa Ginoo. Nga naman nakita man niya nayon diri usa ka lungsod, usa ka pinulungan kini mo gisugdan nila sa pagbuhat. Buhat sila. Ug karon walay makapugong kanila, tan-aw nila wa gyud makapugong kay mga bright god sagtog mga pagkaon sa ilang ginahuna nga pagabuhaton. Muna nga ang Ginoo intervene mga igsoon. Didto nagsugod ang daghang pinulungan. No, Stories Babel nga na kasi klaseng pinulungan nato insect hapon unsab wa na sila magkasinabot nga naman dili na pareho sila pinulungan. Dito nagsugod ang nagkanilaing pinulungan mga igsoon sa Torre sa Babel, no. Yahweh number 4, key number 4, social activity. Importante na igsoon. Magulanon, walay higala, gitaw na siya lowers brain health. Guba atong utok igsoon, atong unahuna atong brain maubos, mababa. Wala na tay saktong pangisip kanuman wala kay mga higala. Muna hinungdan ang uban maghikog. Muna ang uban mga higala nga ang uban mag-suicide lagi mo ang bakstulay kung sa badya. Ang uban mag-wild, ang uban maghurbintado tungod kay wala na maayo ang ilang utok igsoon, no? Tungod kay kita nila nga wala na sila pili ni ining kalibutan. Kinahanglan yung taog friend. With friends can provide support and increase brain power. Nga katakatawa, mga barkada ba nga dili pod nga na kuan sa droga, no? Atong mga kuan ba nga katawa ta na makababa na siya sa mga problema. Unya maka-increase na sa atong brain power igsoon. Nga naman
kondisyon ang atong utok, kay ang atong pagkatawa, ang atong kalipay, usa na siya nga makatabang sa maayo nato nga utok. Kay wala hikog. Matud pang Solomon, Sid, two are better than one. If one falls, his friend can help him up. Ecclesiastes 4:19. Tinuda, kung ikaw lang usa, dili mayo. Mas mayo, duha kaysa isa. Kung dunay matagak nga isa, dunay mapukan, dunay makabakod nimo, ngano man, wala man ka mag-inusara kapag laom. Mga higala, wa man ka mag-inusara. Muna nga, nagi makatabang nimo, di ba? Nagi makatabang nimo igsoon. Muna gikinanglan na to ang mga daghang higala. Katuig depender higala nimo. Pag ato na mo samal, kita mi ni Roland Pards, Junjuna, uban pang mga depender dito sa Katoliko. Hangop mi dito mga igsoon. Ngano man, ato silang mga higala. Ato pa mig Jinsan, kita po mi dito ni Stalwart. Bisan todo yang kauban nga hat kayo, nga giditso lang na yung hagit og debate, sige lang, okay ramang gyapon. At least nagpabilin gyapon ang atong gugma sa atong isig katao mga igsoon. No nga na, nang humad debate, wala na. Nunid na mga igsoon niya, pakawawan pa nato sa publiko. Wala na, kalimtan na to siya. No? Ako mga kontra mga higala, mga debate, di ko makagwanta mo mga debate, ilari post din na, si Jerry Pilde, ako, sa mga katungod mo, angkon mo din, problema na to, di ba? At least, kita naghatag ta og mga rason, mga paagi din ha. Nga na gyud na igsoon, maghinigugmay ang usag-usa. Kay dako kay nang tabang nato nga do na tay daghang higala. Karon kontra nato tanan ang atong mga wa tay mga higala. Pagabot nato sa laing mga lugar, wa kay mga higala, wa kay kapuy-an way makatabang nimo. Dili higala maayo ang taong mag-inusara sa kalibutan. Kinahanglan daghang gyud higala. No? Okay, number 5 is katapusan nga Yahweh. Spiritual activity. Importante ni. Kinanglan doon na kay transformed by the renewing of your mind. No? Sa Ginoo, kinanglan magbago ta. Baghuon na to. Bisyuso ta. Wadon na to. Kita ragod. Dili na to ipaagig relihiyon ang atong pagbago, kundi personal ni mong pagbago higala. Kay giingon nas Biblia, be transformed by the renewing of your mind. Kinahanglan baghuon, likayan ang kalibutan, di magpaanod sa kalibutan, baghuon ang atong mga hunahuna. Renewing. Okay. Ang prayer can improve brain power. Kaya ang pag-ampo igsoon, usapod niya makatag og kabaskog sa atong nga utok. Naay kabaskog sa atong utok. Solomon pray for it. Therefore, give to your servant an understanding heart. Nang Hari 3:9. Sa kuno igsoon, kinanglan, himuan ako nga makasabot your servant an understanding heart. Makasabot mga kaigsunan sa unsay naa diha. Muna ampo niya nga masinabuton nga kasing-kasing. Scripture can also improve brain power. No? Kaya pagbasa nito sa Biblia higala, usap po na siya nga makatag og kapiskay sa atong utok. No? Power, no natay gahom sa atong hunahuna. For the Lord gives wisdom. Ang Ginoo kuno unsa naghatag og kahibalo. Di sa kumbaba, sa kahibalo, kaalam nga makasabot. Proverbs chapter 2 verse 6. Kinahanglan yun na igsono. Ang Diyos nagat makapatambok sa atong utok, makapapower sa atong utok ang pagbasa sa balaan niya kasulatan. So what are 5 secrets for brain power? Physical activity, nutritional activity, cognitive activity, social activity, spiritual activity. Mao ni ang atong gitun-an mga kapaglaom. Salamat kay sa inyong pakig-uban na nining aton tulumanon paguting kay sa kamatuoran. Manginaot ko higala nga aduna tay nasabtan, no? Nining atong gitun-an may tungod ni ining
unsa kagamhanan ang Ginoo nga gibuhat niya ang tao. Mahigala na gitay kong panahon kinis kapag laom Jerry like mingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug maayo unta kitag panglawas. Thank you very much. Ang Dios maghatag nato kanunay og kahibalo kaalam. God bless of all.